Aniya ang managunang balita kang gabi una. Coordinator sa kasal nga ng scam, misuway ug higug. Iranian national ug mga kauban nga ng bugaw, sikop sa entrapment operation. Face shield di na kinahanglan sa pampublikong lugar. Ug supply sa bakuna batok COVID-19 sa Sugbo, ipahurot. Kini ang hisgutan din hilang sa Newsbeats. Super, kamusta? Kamusta inyo ha adlong Webes? Kamusta? Super Charlie Coronel. Maayong gabi, Kenneth Torres, og sa tanan natong mga viewers, adlaw karong Webes, happy Thursday. So, happy na gid no, mahuman matapos ning work week, dali na kay ang panahon. Maayong gabi sa atong mga drivers, PUV drivers, mga taxi drivers, atong mga empleyado nga padung paulit sa tagsa-tagsa ka mga panimalay. Maayong gabi in natong tanan. Sa atong mga OFWs karon no, nagtan-aw sa UAE, sa Japan, sa Singapore, sa Hong Kong, sa Macau, sa bisan-asang dapit sa nasod, maayong gabi kaninyong tanan. Yes, o sa atong mga suki nga tigtan-aw, maayong gabi natong tanan. Arin na ta, mga kasuper, sa atuang nahipos nga balita, kalabot ni update no sa katong naghikog nga event coordinator. Luwas ra siya sa lisod nga kahimtang mga kasuper. Og sa laing balita, kining Iranian national og iyang mga kauban na sikop ato sa entrapment operation, kini sila nadakpan gumikan sa pagpamugaw og kanagigamit kining pito ka mga babae isip ilahang kaning illegal nga kalihukan. Daghan siguro malipay no sa atong musod nga balita kay ang face shield di na kinahanglan sa mga pampublikong lugar, but agi-require gihapon siya sud sa mga pasilidad nga adunay daghang tao. Og supply sa bakuna bato COVID-19 din sa Subo ipahurot or else ihatag kini sa laing lugar. Ani na ta mga kasuper sa ato ang top story, event organizer nga gituuhang ng scam sa gikasal nga kliyente naghikog karon luwas ra ani ang pagdating detalye. Pasidaan sang litsensitibo ang balita. Luwas ra ang usa ka event coordinator nga giingong ng scam o kliyente humanisuway kini paghikog sa giabangang lawak sa Barangay Kasili sa lungsod sa Konsolasyon kagahapon. Nailhan ang maong coordinator nga sina Sir Fuentes na abtan siya sa iyang mga silingan sulod sa iyang lawak nga nagkadugo human maglaslas sa iyang pulso gamit ang blade. Daling gidala si Fuentes sa tambalanan sa Dakbayan sa Mandawi human nakumbinsir kini sa mga silingan. Kikataho nga nauwaw pag-ayo si Fuentes human nag-viral ang usa ka video online nga naghilak ang usa ka bride gumikan kay walay handa ug preparasyon sa ilang reception. Giila ang bride nga si Cherry Pie Purisima. Ilang gikuha nga coordinator si Fuentes sa pasalig nga maoy mo dumala sa disenyo sa reception, program, pagkaon ug sa event. Nabayra na unta ug full si Fuentes apan dakong kurat ang nisugat sa mga tao nga walay handa sa reception. Matud sa management sa reception, wala na book ang maong event ug daw aduna pay mga supplier nga wa mabay. Igo na lang ang itungko og nihilak ang bride tungod sa nahitabo. Gisuwayan pa og kontak si Fuentes sa pandi na kini makontak. Ni kantidad sa 65,000 pesos ang gidagan ni Fuentes. Pasado alas 4 kaganihang hapon, niabot na sa kapin 3,000 ang comments o kapin 7,000 ang share sa video nga ni Katap Online. Doon natin bagong nabasa nga balita mga kasuper no, nga anda makig-areglo ang bagong magtiayon sa kining event coordinator kay matod sa magtiayon nga nadayon raman gihapon ang kasal nga mo itumong, but ang ilahang panawagan na mabalik lang ang ilahang kwarta. Dili lalim Kenneth no, kay dili intawon dali pagpangita o kwarta karon. So unsa pud intawoy nasud sa utok sa maong coordinator nga wala man itaw niya giandam ang reception sa bag-ong kasal. Unya ang kanang kana ba naalang untay coordination, naalang untay communication basin uwa pud kay both side sa coordinator Kenneth kun naa ba siya problema. Una kaning suppliers, ang ubang suppliers daw may angkon nga wala pud hasta sila, wala pa sila mabayad. So kaning coordinator is fully paid na sa magtiayon. So sa ato ang mga event planner din ha mga coordinator, so kana magtarong lang gyud ta sa ato ang trabaho no, magtarong lang gyud ta sa atong negosyo kay dili biya dalimpod pud sa pagpangita og kwarta. Kung kita nang nahanglan ta og kwarta, po puta kahibaw kun kanang ang ato ang
mga kliyente is yung sa nila pagpangita sa kwarta. Nasayran sa BI mga ka-super nga kining event coordinator adunay dinig atubang pa ang mga kaso kani adto. So sa kadtong mga plano magpakasal, importante gyud kaayo nga mag-background check ha, sa inyong mga gikuhang coordinator kay mahal ra ba ang kasal karon? Dili ang inyong kwarta no, wa ra ninyo gipamunit sa bisan asa inyo nang gitrabahoan. Singot ang inyong hanggi kuhan na mga ka-super no. So mo na importante kaayo nga kinahanglan yun nga sutaon yun no ang inyong mga coordinator uban kung nag-involve yun o kwarta mga ka-super, dapat i-secure yun ninyo ang inyong kanang tao bang inyong gisaligan nga masaligan yun. Yes, imagine Kenneth, after sa seremonya, syempre gutom kayo ang mga bisita, gutom kayo ang bagong kasal, so pag adto nila sa reception way kaon, way handa, wala tanan close pa ang maong venue, so kinsa may dili sa puton siguro no, kinsa may dili maglagot sa maong hitabo, so ang bride igot na nagid itawon sa pagyaka, naghilak na nagid itawon sa maong hitabo, so wa pud ta kay ba unsay gidangatan sa maong coordinator. So basin Kenneth nga nisuway siya og paghikog kay na depress pud siya gumikan sa mga bash, sa mga negatibong komento nga iyang nadawat. Grabing kauwaw siguro no sa rason. But dili ni rason mga ka-super ha, nga manunglo na lang ta nga madayunan ang maong event coordinator. Masayop man yun ta, mga tao. Dapat yun siya manubag kay dako yun ang kwarta iyang gidagan. Di lang yun ta manunglo kay lahi na pod na nga story ang mga ka-super. Sa laing balita, Iranian National og iyang mga kauban nga nang bugaw nasikop ato sa entrapment operation samtang pito ka mga babae na rescue. Ani ang dugong detalye? Nasikop sa mga sakop sa Criminal Investigation and Detection Group kung CIDG Central Visayas ang usa ka negosyanteng Iranian national ug laing tulo ka mga kaubang lalaki human nasakpang ng bugaw ug pito ka babae bugti sa lawas nung kalipay atol sa gilusad nga entrapment operation sa usa ka mall sa North Reclamation Area sa Dakbayan sa Mandawi. Wala lang una nganli sa otoridad ang mga nalambigit sanglit nagpadayon pa ang investigasyon. Matod sa hepe sa CIDG Central Visayas nga si Police Colonel Irenio Dalugdog nga na-rescue sab nila ang pito ka mga babae nga nagpangindaron og 18 anyos ngadto sa 25 anyos. Nakadawat ang CIDG Central Visayas og reklamo batok sa hitak nga prostitusyon nga gipadagan sa maong langyaw hinungdan nga gilusad ang operasyon. Nasayran nga ipaagi og party ang transaksyon sa pagkikilaw sa mga gibugaw bugti sa 6,000 pesos. Aduna sab mo kontak ang customer sa dinakpan nga muabang og mga babae og magsabot lang sila nga magkita sa usa ka lugar aron sabutan ang bayad niini. Gikataho nga sagad sa mga customer sa dinakpan mga Pilipino ra usab. Giingong nagsugod ang illegal nga kalihukan sa dinakpan human hinay ang kita sa negosyo nga surplus company sa niaging tuig. Magatubang og kasong may kalapasan sa Republic Act 10364 kon expanded anti-trafficking in persons act ang dinakpan samtang ang pito ka mga babae nga na-rescue gikatakdang i-turn over sa Department of Social Welfare and Development Central Visayas aron susihon kung aduna bay pagtugot kanila ang gihimong pagbugaw sa langyaw. Apan gikataho nga mga willing victim ang pito ka mga babae sanglit mauusab kini ang ilang paagi nga makakwarta. Sa laing balita mga ka-super, watakabaw no kung malipay ba mo ani kay ang face shield di na kinahanglan sa mga pampublikong lugar kinihuman o gilibkas ni Presidente Rodrigo Duterte ang outdoor use sa face shield kagahapon. Ani ang kompletong detalye? Wala nag-require ang pagsulubog face shield sa mga pampublikong lugar taliwa sa nagpadayong hulga sa COVID-19. Kinihuman gilibkas ni Presidente Rodrigo Duterte ang mandatory outdoor use of face shield kagahapon. Apan gi-require gihapon ang paggamit niini sud sa mga pasilidad. Sanglit nasayod ang presidente nga posible ang takod sa COVID sa maong mga lugar. Matud sa Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases, gamit unta ang face shield isip dugang panagang bato COVID alang sa kadto mga tao nga mugawa sa panimay. Nakaani og negatibong komento ang paggamit sa face shield human adunay uban ang dili uyon sa paggamit ini ug niingon nga dugang gasto lang kini. Gisaway sab kani adto sa mga tao ang gobyerno human nga atras abante ang desisyon ini kalabot sa paggamit sa face shield.
Gihangop ni Cebu City Emergency Operations Center Deputy Chief Implementer Konsehal Joel Garcanera ang desisyon ni Duterte ug niingon nga dili man gihapon magsulubog tarong sa face shield ang mga tao, apan ni apelar si Garcanera nga i-require gihapon ang pagsulob sa face shield sa mga pampublikong sakyanan padayong giabisuhan ang publiko nga mutamod gihapon sa pagsulubog face mask ingon man muobserbar sa physical distancing. Atulay pahinumdum mga ka-super ha, gikinahanglan gihapon ang face shield suit sa mga pasilidad, ilabi na sa mga tambalana, no? Katong mga closed places, katong mga daghang tao. But sa public places, di na yun kinahanglan, murag din sa ato, ano, sugbo, murag atong napantayan, bisan sa public place, di nang gihapon magsulob ang mga tao face shield. So aduna ba'y kausaban mga ka-super, ining pagdipkas si Presidente Rodrigo Duterte ining paggamit sa face shield? Yes, wala siguro ni nakahibalo ang kantong mga atong mga officialis Kenneth no sa nasunod kagamhanan nga wala nagintawon maggamit og face shield ang uban kanato. So murag decoration na lang itawon ang face shield no, mag face shield kumusud sa mga mall. Kay basin kuno nasud sa mall ang virus mao nang mag face shield. So kana og gihangi upod karon sa Cebu City Emergency Operations Center nga gamiton gihapon i-require gihapon ang face shield sa mga pampublikong sakyanan. Kana Kenneth, uyon ko gumikan kay magsikit mang ang mga pasahero no, murag one dili na one seat apart, one plastic cover apart na ang atong mga pampublikong sakyanan. Ay naduna gihapon yung mga PUV no nga bisag puno na ang maximum capacity pa kay nalingkuran na sa mga pasahero magpasakay pagyud gani kausa ha, aduna pa nabantayan, aduna pa ni kapyot nga pasahero nga in which gibawal karon no nga aduna pa'y pandemya kay delikado ang takot sa COVID. Yes, kana nga bahin Kenneth no og mukomento og dili ta muuyon ingon gyapon ta nga anti-poor. So wala na ta kahibaw og asa ta mo lugar og unsay guidelines og unsay balaod karon sa ato ang nasud atong sundon ilabi na nga naa pagid ang virus dili itaw dalim kun mataptan ta ni ining COVID-19. So kana mga pam kuan nang itawon na mga precautionary measures para lang na sa ato ang kaayuhan. Diman niya, huwag ipili ang virus, mapabata, mapatiguang, mapahamtong, matapdan yun mga kasupervisa ng vaccinated, ha? Matapdan gihapon. Mauna, no, kapadayon lang yun, managang face mask, face, kining physical distancing. I-observar lang yun kanunay mga kasuper. Ilabi na kung nadunay mga tapok-tapok, daghang tao sa mga lugar. Yes. And honestly, Kenneth, hassle po kaayo ng face shield, no? Magdala-dala pa tayo face shield, murag dugang burden. Ilabi na ka ng sa mga tao nga nagsuot o eyeglasses. So, hassle jud kaayo siya. Para ato lang yun ding antuso ng face shield. Mahuman lagi ni, mawagtang lagi ng face shield requirement. Samtang sa laing balita, supply sa bakuna batok COVID-19 din sa Sugbo, ipahurot na or else ihatag kini sa ubang LGU. Sani ang dugang detalye? Nibahad ang Visayas Vaccination Operation Center ngadto sa mga kadaguan sa tibok isla sa Sugbo nga gamiton na ang tanang available nga bakuna batok COVID-19 aron dili mahatag sa laing lugar. Gilangkuban ang tibok isla sa Sugbo sa mga dakbayan sa Sugbo, Mandaue, Lapu-Lapu ug lalawigan sa Sugbo. Matod sa tigpamaaba o chief pathologist sa Visayas Vaccination Operation Center nga si Dr. Mary Jean Loretche nga wala nagkuwang og bakuna ang Sugbo. Dugang ni Loretche nga posibleng dili pa mugahin og dugang supply sa bakuna ang nasudnong kagamhanan kung ugaling dili pa mahurot ang gigahin nga bakuna sa Sugbo. Nagkanayon si Loretche nga nihinay ang pagpamakuna sa first dose gikan sa 8 ka mga lokal nga kagamhanan sa Sugbo gikan September 13 hangtod 18. Ginganlan ang mga LGUs nga mao ang mga dakbay sa Sugbo, Mandaue, Lapu-Lapu, Naga, Talisay ug mga lungsod sa Minglanilla, Consolacion ug Cordova. Gitan-aw nga hinungdan ni Loretche sa nihinay nga first dose vaccination mao ang dili buot nga magpabakuna sa mga tao bisan ug bukas gihapon ang mga vaccination site ug adunay mga available nga bakuna. Nasayran sab nga wala na igo sa Sugbo ang weekly target ni ini sa pagpamakuna sa second dose ni adtong September 13 hangtod 18. Target unta sa 8 ka LGUs nga makabakuna og 64,703 alang sa second dose, apan anaa ra sa kapin 55,000 ang ilang nabakunahan.
So nabantayan sa VVOC nga ni ubos gyud ang gidaghanon sa mga nagpabakuna. Karon daghan na kitang vaccination sites, daghang supply, unya ang mga nagpabakuna is niubos na noon sa una, nagsigita og hangyo nga daghan unta nila ang mga vaccination sites, nagdaghan unta nila ang supply sa vaccine. Karon noon nga daghan na wala na pud misanong sa mga vaccination sites. So mao na tong hangyo no sa uban nga magpabakuna gyud ato gining igrab ang opportunity nga libre pa ang mga bakuna karon. Og daghan ang mga vaccination sites, gani na apay mga drive-thru, mga mobile vaccination. So ato nang i-grab ang opportunity nga naa paning mga butanga. Mas gipalapta na gyud no sa mga LGU, mga kasuper ang ilang vaccination program. Mauna no, grab the opportunity na lang gyud mitras naa pa gyud ang bakuna. Aduna pay mga available vaccines no, all types kinds of vaccines makapili mo. Mao ni giingon no sa tigpamaba sa VVOC nga si Dr. Mary Jane Noriche nga aduna ang tanang kinds klase sa bakuna dinhi. So mao na no pa bisita lang gyud mga kasuper, pabakuna lang gyud batok COVID-19 kay sa pagkakaron mao pa gyud niya nga tuang first line of defense no against COVID-19 aside sa face mask ug pag-obserbar sa physical distancing. Okay, Kenneth, sa katong mga naiplano nga mo travel, mo biyahe, gumikan kay gitugot naman sa Department of Tourism ang leisure at travel o dinigan ni sa dakbayan sa Sugbo, wala na gipili nga edad maka leisure travel na bisag 15. So ang Cebu Pacific is open ra gyud o sila may pasalig nga safe mo nga mag-travel kun sila ang airline of your choice. Gani no, mas daghan nila ang ilahang mga biyahe sa pipila ka mga destinasyon. For example, ang Boracay, 4 to 5 times daily. Ang Bohol, 9 to 10 times weekly. Samtang ang Siargao, 5 to 6 times weekly. So, kato gusto magpahayahay, gusto mag ako itong na-worn out na, gumikan ni ining pandemya, na-worn out na, gumikan sa lockdown, gusto mag mag-refresh. So, maunan niya inyong kahigayunan nga mubuk na sa inyong flight through Cebu Pacific. Panikad na yun kita kasi super chari ko na lang ito mga viewers nga mo relax, mo unwind, mo bisita o mga nindot nga mga lugar, no, maligo sa mga beaches, no, din sa Pilipinas. So, ang Cebu Pacific ni pasali sab nga luwas ang biyahe, ha? Vaccinated ang tanan nilang crew, gani ang ilahang seating capacity, katunga lang ang gitugtan nga pasahero. Pag siguro nga ang mga pasahero nga mubiyahe sa bisan asang tourist destinations din sa Pilipinas, luwas yun ang bato COVID-19. Ikaw Kenneth, kung naa kay ticket karon, a round trip ticket, unsa asa man imong gustong destinasyon? Asa ba? Ako kasi per domestic chari. Lang. Domestic lang, no. Nindot yun ibalik sa Boracay, no? Murag dito siya paradise ang sunset dito, mga ka-super grabe. Murag di ma-justify ang picture sa imong phone, no? Sa makita niyo mo personal dito. Ang katinaw sa dagat, ang ka... Unsa ba? Ang bus, kay ka-pino, yun kayo, mga ka-super, hindi natin kayo ilang-ilang dito. And also, ang mga locals po dito, nga grabe ka maabi-abiho, no? I-welcome yun ka. Mugin ay akong rason, no? Nindot yun ibalik dito sa isla sa Boracay. Yes, ikaw kasi pa-chari ko na. Ako, og hatagan og higayon nga maka-travel karon domestic Siargao. Di ba? Nindot sa bubalik diha sa Siargao. Gumikan sa lahi lang ang kanang environment, kanang ma-relax kit ka sa ilahang lugar. So kamo mga ka-super, kung aduna mo yung mga extra nga kwarta din ha, di ba? Tagaay og kanang kuan inyong kaugalingon, mura og reward, di ba? Sa inyong kahago, sa inyong kakapoy. So, kana, deserve man sab nato nga muanuan pud panagsa. So, baka naman, no? Cebu Pacific. Oh, before mo travel, siguraduha nga inyong i-check ang mga requirements sa tagsa-tagsa ka mga LGU sa inyong destinasyon. Na apay ubang mga LGU nga nag-require o negative RT-PCR test. Na apay uban nga mga destinasyon nga wala na sila nag-require alang sa mga fully vaccinated. And always think of safety, good mga ka-super. Ako pananaw ninyo, naglain na inyong lawas, na doon naman upusipon, ayaw na lang yun. Ako hugad po travel, alam po no, sa kaluwasan sa ubang pasahero. Kini leisure travel po, Kenneth, no, makatabang po ni sa mga lokal.
especially katong kuan gyud tourist destination nya pag pandemya is wala na yung mga turista, so nawad-an sab sila og panginabuhian. So by this time naginahinay na og bangon ang ilahang, naginahinay na pud sila og adunay pang pagkikitaan gumikan ni ining leisure travel. In that way ba, nindot din maka super kay aside nga malingaw ka, ang usa sa nga makatabang ka ba sa pagbangon sa ekonomiya, no, sa tagsa-tag sa mga local destinations din sa Pilipinas, labi na sa mga pangyubilian sa mga tao nga ang turismo mo ay gisaligan yun. Yes, amo basa ta og pipila ka mga comments na atoy nanawagan, Kenneth. Nanawagan kung kinsa toy adunay type O, di ba? Nangita sila og donor nga dugo type O, si Zach Salinas. Si Salvacion Labella, kaluoy sad sa newlywed couple, kalapot ni sa katong naskama ka super, na konsensya ngali ang coordinator sa event dili lalim yang gibuhat. Og si Miriam Dalugdog, OFW gikan sa Singapore, nangutana kun naabay quarantine gihapon inig uli dinhi sa Sugbo, aduna gihapon quarantine, ma'am, depende kun fully vaccinated ka or dili. Alang sa mga fully vaccinated 7 days, alang sa mga dili vaccinated 14 days apan 10 days lang ang inyuhang igahin nga quarantine period sud sa mga hotel facilities, mga quarantine facility. Wow, thank you Lord, kay mura gaduon na tas normal ani, pwede na mo travel gikan ni Marlina. Hopefully you know, ato yun nang iampo kanunay mga super nga mahibalik na gyud ta sa normal kay ang kinahanglan na gyud ta no nga makalingkawas gyud aning COVID, kay grabe ang kadaot ini nga atong nasinati no sa atong mental, physical, sa ubang mga tao ganya tong mga frontliners nga padayon nakigbato karon. Wa nagyod lisod nagyod kayo silang kaimtang mga kasugwa. Og samtang Kenneth, no, padayon gihapon tang musuporta sa ato ang pambato din sa Sugbo sa Miss Universe Philippines karon ng I think ang ilahang coronation night is 27. Diba? So atong suportahan ato ang mga pambato nga sila si Beatriz Gomez og si Steffi Rose Averastore. So go Cebu! Dini na lang ako ito mga kasuper, ha? Padayong updated sa mga balita pinaagi sa pag visit sa among website sa www.sunstar.com.ph, pag-like sa among mga Facebook pages sa Super Balita Cebu o Sunstar Cebu. Daging salamat sa nagkuyog na kikuba na ito karong gabi una. Ako si Chari Coronel. Si Kenneth Torres. Magkita-kita ta ugma adlaw Biyernes.